Good morning, everyone! Karong adlaw nakamata ko alas 3 kapin, alas 3:47 dayon natulog kog balik. Pagka alas 4 gipukaw ko aning bataa kani namukog sayo kani ay. Kana gipukaw ko ani imbis na nakatulog na ko, mulingaw ra bag kamera. Dalunggan minaw Gipukaw ko aning bataa ay imbis nga nakatulog na ko, gipukaw ko niya kay nangayo og kaon. Dayon mata dayon si mami kay nangayo man og kaon og dili nimo tagaag kaon ang kaniyahang simod iyahan ning igaid-gaid sa ako ang paa o sa ako ang akong lawas igaid-gaid na niya mo nang tanawa ningningiw maldita kayo ni bataan ni na wala siya ni kamera lingiw siya nawaga si Banana. Hi, good morning. Opay pagbangon. Hayag na ato ang gawas. Katong live tong radyo kanina? Live. Ano, bagyo na pag-abot, no? Ano po? Pero wala ka, Bisaya, sa wala na ito to. Dodong! Nanan yung dang amay na mo, Sino na naman dodong amay na mo, Basta. Basta iyag ka ng kuan ka ng buntag sayo mo, kaan yun na siya. Dili ra na siya basta buntag sayo. Taro na kaayo. Bangun to. Halika ron mo, matras na ako'y agad po. Dali na. Kasi dagol na yung halika. Dudong gamay. Dali. Wala pa si dagol. Ano ka? Nya nakamugawas. Nahanggap na kong sigarilyo. Maldita. Tanaw sa kamera, maldita. Iwan na po nang gikuan ng cellphone ni daddy. Iwan na po na unlanan. Ha? Nagpula ang mata, murag wakwak. Ha? Ano pa siya Ha? Nagpula ang mata, murag wakwak. Yes. Ang dagway, agi. Mo smile siya kisan guys. Smile. Gawas na si kuan. Dudong. Yan guys. Ito daddy dong. Ito daddy dong. Ito daddy. Wala po. Ito na yagi ka. Dito si daddy. Boss, alit na dugagod. Alit na dugagod. Mana? Manang libang si Dagol. Mugawas na siya buntag sa iyo guys. Kay malibang. Hindi na siya ito sa liba. Sa gawas. Kayo sa gawas sa mong git. Hindi na siya di malibang sa amo ang gawas ani among balay. Sa gawas sa git na siya malibang. Munaanad na siya. Nanimbalik nagsulod di ari. Liguon ta na akong mga aeroba kay mitras na apay agas. Unya manglimpyo ko sa terrace. Saan ako paglimpyo ani nga walay silihig. Nisod ko musulod ko dito na muhubag na po na akong tiil. Musulod ko dito kung ano akong silihig. Ipalantaw ni balik. Naroon magnahiwi may awa may. Ibunalan dyan ni ba? Kay katong pagkuan ako dito na feel na ko ba nga kanang mura bitaw ning ground mura ning ground kani ginilap-anan okay kani mo gud akong giana anak ko ba mura bitaw gisipa na kong sagbot ana ligo siguro ba
Dili po yung sila mukuan kay di ba po sila makita. Na guys, sayo kay ko naglunga guys o ang atong pagka atong kuan. Naluto na siya. Ako dahil yung hugasan guys kay ang akong gi-upload gabi guys, maluoy na lang tawa pa na-upload mo na kung giingon ninyo guys nga sa mo aperting hinaya ang signal dari guys nakamang sa mo siguro ng internet. Pero mayro bag perting kusuga nagkadugay nagkahinay. Na. Tinulan apa dito? Ah. Mag-init ang tubig kay kuha ko og bulak kay kayo pa kaayo muha na ko bulak guys. Alas 5 atong oras is alas 5. Alas 5:36. Wala lagi ning alar yung kuan man. Ano alar na guys? Pag man nakuan eh, tusutong ti screen ti ang atong ang kuan ini tubig dayon mangalap din puro mutag sayo ay nani ra ko mangalap ay mag-iris lang kung short kay mubo ra kay nitong short ay magtawi lang dai ko dana ra ko mangalap mga ra ko serpentina Nagalata sila kasi ang bulak ng good. At kanina lang akong dalon. Nangalak ka guys. Magwasa kong tawid. Ay, ganito na. Kato sa yelo gamitan mo. Dito kaya ako ano tawid. Na guys. Mangalap ta guys. Kay mitras. Sayo pa. Ndot ni ipangalap ingon ani okay ga. Oy, alama. Hawa dong. Hawa ba hawa. Nagulita mo abi. Hawa lagi. Nagtae oh. Hawa. Ay na. Ito ba? Natumba ng tae. Natumba na. Kasi bitaw siya. Pagkakiat. Natumba niya iyang pupo. Abnormal din yung kataan eh. Puyo ha? Ang puyo ha? I-speak kay kakaroon. I-speak kay ba? Maglagot ha. Kuan ko sa pupo guys kay itumba ni Boots. Unang manimaw na siyang wakwak kay yung tayong tumban. Lagot kining bataan ni ki-speak sa tanan. Si George natulog pa to si George kay wala pa man ning kuan. Mangalap siya guys. Kare kung kuan serpentina kang banana. Yari na. Hoy George, good morning George. Ay si George ni mata na. Ang color o mura nag-color sa kuan. Color sa Dina ka digsunin ako. Color sa man badre di kakao.
Ana naman din ni mga bulak. O, diri na lang ko manguha bulak. Ano? Hmm. Thirteen. 1, 2, 3. Guys, ang tangkong katay ang tangkong. Ang akong gitanong ang tangkong nabuhi man di ay. Akong sili magyelo. Magyelo, mamatay mabuhi. Wala akong sili isa oh. Walay bunga. Pag-as ng mga sagbot diri oh. Wala pa jud ko kaguna guys ay kay bisigid lakaw karon nga week. Nag-as ng mga sagbot. Agoy, kuan na pud ang kaning kuan oh. Butangan ako nag-asin. Nanguha ko og ayabas og sabana dito sa unahan guys. Katong gikuan ako tong dakong balay. Dito ko manguha og sabana og bayabas. Indot guys mangalap og sayo kanang wa pay adlaw nga kuan ng gawas. Kay epektibo gid daw na kaayom oy ingon sa mananambal gid na maayo kay nga manambal. Doon ra man pud sa mua nahan ra. Maglagot ang ko na ilang iro ba kay kusog imaw malaan tag kanang kawatan kay moao kusog sa tanan. Dagko magkay balay ni among dapit diri guys. Diha dapita kan diha nga balay diha. Ang nagtagasagaran nagpwede mga siman. Kani nga balay ang tag-iya ni kuanan na og kaning dako kayo nga balite. Kani nga balay guys ang tag-iya ni kay Mayor sa San Pablo ba to? Ex-mayor sa San Pablo. Oh, mga dagko kining balay diri sa among dapit. Dayon. Ay, yang narabay iro. Naragawas man nila nagbantay sila sa motor. Pinto diri ta manguha oh. Ang tagi ay ang isa sa tagi-an ni igsuon. Kay kuan ako friend to ana sa Manila. Ang dinto na sila diri manguha ko diri ang lad to ni Abi. Yaw ko sa iro. Mga iko og dahon buntag sayo.
Wala kay udlot tira. Di ari ana ay udlot. Aya. Bayabas. Udlot sa bayabas, guys. Ako sa ni itong dire. Na dire man ako na itong akong cellphone, guys, pag manguha ko dire bayabas. So, 4. 4. 12, 14, 16, 18. Nasibong na. Allah, hinog ang hinog suga. Nakakuha ko sa bunga. Sa bayabas. Iana na to kay mga ko sa bana. Na para makita. Manatag pangunga, guys. Sa bayabas o sa bana. Uy, nakuanan ko sa kuan sa lawa. Agoy, nagkalawa akong ulo. Hapot. Dayon, magkuha ko kapayas. Dahon sa kapayas. Magbutang na po sa kong ulo, guys. Ayaw ko pa to ko ya. Ayaw pa maak to ko. Giawaw ko sa iro, guys. Oh. Nara, guys, nakakuha na ta. Mabalik na ta sa tuang tuloy-anan. Kay kumpleto na ato ang herbal, guys. Oy, nahulog ang usa. In Jesus' name. Ngato si banana ba na? Dugay ko nakauli. Kaya ingon man ko niya, dihara ko sa gawas mga alap niya. Nakahinumdum ko, wala naman dahil ko'y bayabas o kaning kuan sa bana. Naglapos na lang ko. Kay paraon niya, di na ko mugawas, guys. Kapuyan kay kumugawas pang good, guys. Uy, nakako na sulod anak mong balay. Uy, na eye sounds. Sugas sa sounds, uy. Grabe po na magpa-sounds ang silingana nga. Tulog pa ubang tao, kusog makipa-sounds. Mo na dapat ang sounds. Ako lang i-cut-cut, guys, kay ma-copyright ta. Tulog pa mapudo kay siga pag ani ilang suga. Naabot na ako diri sa bahay. Na, guys.
Kuan na pod ko guys og kapayas. Ako sa ning hugasan mitras na apay. Agas. Uy, una magay na punit. Kani ako na ning imnon. Ay, nahinay ng agas. Ino po guys ang bayabas. Lami kaayo guys. Gasan ako ang kaldero kay may akong alutuan sa ako ang carbow. Something wrong that I know of yesterday. All my trouble got it meant to be. Guys, atong hugasan ang atong dahon guys kay ato anang pabukalan. Humana ko og kuan guys kaning. Humana ko og inom. Unya panggabi man ni nako so ning gabi ra nako nilutuon. Bali ako alang sa siyang hugasan kay mitras na apay agas guys. O si Inday, grabe kay makatuktok ba. Abuyan ako si Inday guys kay grabe kay na siya makatuktok eh. O nawala na. Si Dodong gamay siguro to. Nami kay itong dahon guys o. Nakakuha pa dyan kong biyabas nga hilaw hilaw. Bunga. Sa tingkinan ni banana. Guys, guwapa kay itong dahon sa piyabas guys. Dagko kay siya din. Ito ang sabana po. Guwapa kay bata pa ito sabana. Diba? Ang serpentina ni banana guys. Magkuha ang baso. Long that I know of yesterday. Yes. Ay, yesterday dyan. Buntakan
bitaw ni kung tiil. Hindi tapos ko ani. May nang tagmula karon dili. Guys, manatagugas itong herbal, guys. Diri na kong ipatog. Anak. Mas nagilit na ba na? Tunda ka na kong tiil gahapon na guys. Ay, ganyan na kagabi eh. Bisa na ko yung tawag ininit ng uban. Oo. Pagod kayo nag-iinit. Ano yun ang dugo na? Eh, akong dugo. May, ang bira na akong kuan, may ako ang butanganan sa tubig na ako nga ilim nun, may ako ikuanan niya kung herbal. Hindi ra ko magkuan. Hindi ra na ako nalutuon kay para niya init-init akong mainom, sayang mo. Nadala ka na balong. May tawag dito sa lugar. Pisawi ka naman nagagawa ka. Ang isag wala na. Ngayon ka lagi wala kay para makaulit ka galit. May na pagtutukin na ito na kayo ng buko. Silda. Silda. Mana na maliog din? Mana na maliog din? Ano ba? Ano ba? Marag sumbi. Pag-sumbi nga, pag-masakdan. Something wrong that I know of yesterday. Yesterday. Napaininit ka da. Nagan kaya kung giinit. Ayun akong butangan ng 2 ka bulat.
My trouble. La, wala ka uli si Piring ba? Oh. Kana gid siya perminti malit og uli ba? Ang uli sa ko ginang kadlawon, ang guko ning gawas kini alas 3 ko. Magrosary ta ko ganina ko. Ani na lang ko gabi. Na, kung man silang i-rice unya, kuan man ni sa plato ni Rosel. Kaning cat food. Kay i-rice man ako. Ay! Jesus nin, nakuan na ni mo na, sihaga no. Tuloy, kalit lang. Ay, kaya mo po dyan. Ayun, itakilid na, ganun sa girit unya. Amit na po. Amit na po. Magkukuha ko rin. Ako rin timpla rin, di ka kabalo. Ay, ani, di kadagan ang ino. Diyo kalitro may o, kulang wala itong kuan may, daani, di siya o. Wala ra po siya kaabot dire, daani ra siya. Ani o, daani. Ako nang gimulandaan ang ako ang herbal guys, akong sa banag ako ang bayabas kay para unya itak-ang na lang nako guys, pero unya pang gabi at least nahumulan na siya. Mickey! Mickey! Tagay ang mamawak, binli ang mamawak, kaloy kay ang mamawak. Ara o, para di mo mag-away duha. Si Mickey mo insert. Dili Mickey ba? Laag. Inom dayon og pills. I-pills na to ni mga bata guys, kaya sige laag guys unya. Yung uwag nila, maluros na. Si Tiger may wala ka to. Ali bakbi. Anak sa wak. Tingnan ang bagyo agad. Busog ka. Oh, busog. Mana po kini isdaan eh. Ha? Saya cuma nila ang lusog. Ito, walang ulan na. Maigo kaya kung taoy, Mindanao. May tanong sila kung di ako. Ayun mo yun. Dua, wala. Wala. Taon niya eh. Muna sila gaon of pills. Pila naman eh, 35 naman dahil ni. Nara akong kapayas guys, ako na pod ning gagmay-gagmay yun, kay para sa kong buhok na pod.
So guys, diri ra taman guys. Salamat sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel, sa inyong paglantas kong mga vlog, sa inyong pag-like, follow, share guys. Thank you so much. O dili lang nako taasan akong vlog guys, kay magproblema na pug ko ani guys. Grabe kayo, dugay kayo maka-upload. So bye everyone. Amping tang tanan, I love you all. God bless.